Mm. Nami kayo sa budbud mga day. Ang budbud sa kumbira. Dili taas, dili pod mubo, igo-igo ra. Muna padala kagabi sa ako ang coordinator, si Madam Chona. Siya nga tilwin ng budbud. Kaya lang may good kayo sa nga tanan. Tanang klaseng budbud mga day, mura na dyan akong natiluwan. O sa pinakalamian na, kanang budbud ni Tia Nida. Kaya sa Shaton. O siyempre di po magpalupig ang budbud sa tanhay. Pero katong budbud nga brown, nga adunay tinaguag, tinipigan, magutoy pinakalami. Kaya kani nga budbud, babuntagan, maluya man. Kato nga budbud, kung mabuntagan, basta makadlawunan, mugahi. So ato sang tiluan, kung tinuod bagyod, nga lamian ang budbud nga ilang gipasalig sa akuha. Kaya makapanimbalot kuno balahibo ang kalami mga day. Tinuod bagyod ka ha? Kaya ako sa kalami makatuwad man ko kani makapanimbalot kuno balahibo. Duha na lang ni mga day. Ubay-ubay ni mga maring. Pero kay syempre naman tay mga sakop sa panimalay. Bahin-bahin ko ta sa grasya. Ay, kabongga sa budbud. Ang budbud ay mga day nga adunay chocolate. Ingon anig yun ang plastada sa budbud sa tanhay. Kung saan is delicacy sa tanhay. Taga-tanhay ang client. So, pil na ko, gikan ko sa tanhay. So, ato nang tiluan ang budbud nga wa katuhoy. Huwag imong uyog-uyogon, mura magmalumoy. Kaya gabahan. Lami kayo sa budbud mga day. Mas lami pa dun ni ipares o kape. Nya kay mudto na ma'am. Init na magkape pada itaan ng banaag na kayong kalibutan. Lanlanon lang nako ni. Dino kabalong mo istorya. Lanlanon na lang nako ni. Tungod sa kalami dino kabalong mo istorya mga day. Isa ko. Tungabo na lang nato ni kay. Sa kalami mga day, magmantika gud imong baba. Okay na lang magmantika kaysa magbula-bula. Kuyawan man pud tag magbula-bula ato baba murag lain may padulngan. So last one mga day. Lumoy gud siya no. Agad. Wala ko na daot mga day. Perfect din kayo. Namig kayo siya. Ayaw mo katingalan nga nung passport kay kung kaugod-good kayo. Anad kayo kung mga dyan. Tanang klaseng budbud. Di ko na makatarog tayo. Expert ko anak mga maring. Budbud na hisgotam. Agad. Napo ko kitadala usa. Minuha na mga maring. Mamayurap na ito ng kawak mga maring. Unya na po ni inig humanatog paniod ko. Ato ning tiwasan. So again, daghang kayong salamat, Madam Romela. Salamat ni Madam Chona, Sir Shane. Sila ang mga coordinator kagabi. Usa sila sa rason nganong naka-ankon ko og grasya kagabi dito sa Amlan. Thank you so much from the bottom of my fallopian tube.